everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Susihon ako si Franco. Sa gawas ng kwarto na ako. Oh, uy hala. Si Franco maning nag-ubo diri ato bangas pultahan. O, sa minahitabuan ni niya? Franco? Franco! Franco! Miss Babes, Nga naman in town ka. Uy, nga ni amang ka diri sa pultahan sa kong kwarto. Anong dili makanihigda? walang. Paniguro lang ako mo yung kasuot sa mong kwarto. Unsa? Para di ko malipat ba. Muna ko kung anil ko di matuog. Bugnaw kayo ang tiles diri, oh. Kira, gihapin siya na kung unulan supa. Tarong og higda, Franco. Doon ako extra bed sa kwarto. Kuhaon ako aron may higdaan. Ayo, yun na tingali Miss Babes. Hapit mo siguro buntag. Hapit na mag alas 4 sa buntag. Nadiril ko supa eh. Para di ko mairag-irag diri. Sigurado ka? Yes, siguro lagi. Makonsensya man sa tanim mo, eh. Ay, ay gunahon na eh. Makonsensya gid ko, Franco. Halaliman ka? Di ako ka naghigda sa atubangan sa pultahan sa kong kwarto. Ako itong gituyo. Aron sa ingon, kung doon ay taong masuot sa imong kwarto, kay bao ko. Franco, Sila man ka na si Miss Babes o si Franco? Kasayo bang nagmata? At tuon ako, Peb, basig maisoga. uwa ka makabantay ng inday nga si Franco diri nihigda sa pultahan sa atubangan sa kong kwarto? Ha? Hala? Nga naman yung taon do, Franco. Oy, diha ka man miligi? Kuan, naniguro lang ko ng inday kay tingali, naniguro ko nga imong kasuot sa kwarto ni Miss Babes. Siyan. Ay, imo yun yung giprotektahan si Miss Babes. Iso nang malipat Basit si Bako ba? Kasuot ang mga taong tinguha sa kinabuhing Miss Babes. Agoy, saludo ko ni mo ni anak dong. Oy nga, Miss Babes, unsyan man. Timplahan ta mo og kape? Palihog ko man ang inday. Ay, sure kaayo, oy, paabuta ha, kay mag-andam ko. Sige, palihog nang. Sige, di una ka mo. Miss Babes, basi katulgon pa ka. Balik lang sa mong kwarto ko. Unya na, Franco. Tuod ay. Sa imong gibuhat, dungagan ako imong sweldo. Sa? Yan na Miss Babes, ay dungagan ko taon. Tawanan ta ni Mana. Di na kinahanglan dungagan pa ang kong sweldo taon Miss Babes. Kaya kato imong gasto sa ospital. Sobra na kito sweldo. No. Tinipsing ra to sa imong kinabuhi nga gitahan. Aron lang ka panalipdan ko, Franco. Miss Babes. Tuod, wa manawag nimo sila si Andy o si Chris? Uwa kita. Tingali. Nanghigayon na. Nga tuhog pa sa to sila. Base, no? Gusto na ginoon akong mahibaw kung asa sila. Sagdi lang. Sa isbuntag. Tawagon ko to sila. Pero nihigayon na. Maikaw to manawag. Basin og nahinanog pa to ning higayon na ron. Okay. Habit na mahurot ang sa kagrandi nga atong kiwas-was. Bart. Mang hinaw-naw ako ha. Okay, manginaw-naw sad ko. Una ko na mo. Okay, go. Okay. Diyan ka ha. Ay. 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 Shit ka, Franco. Ay. Shit ka. Ay. Si Andy. Nagpaagas na sa shower. Hinit na kayo ang akong lawas. Ay, masuwad ko Magdungan mi si Andy ginaw-naw.
Sudlon ko siya. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description. The parts. Okay. Wala problema. Okay, Uy, Franco. Amaw ka. Imagine kang Franco. Ako, sad. Mag-imagine kong Miss Babes. Okay. Hila ko eh. Saan ko eh? Mahal ka, Franco. Gagagos mo na. Ikaw si Franco. O ikaw, sad. Si Babes. Franco. Babes. Ang kakilok sa uliog. Ako na saan. Akong dugan. Franco. Di ana gayo ang inyong coffee, Miss Babes. Oh, Franco. Na Inday, ako lang tayo ni Timpla. Ayaw, oy. Di apilan tagit ka do. Salamat ang Inday ha. Thank you, Manang Inday. O niya, di apoy clubhouse nga akong gianda, miss. Wow! Thank you, Nang. Nahala, pagadayon ka mo diha. Balikon na lamang ta mo. Padayon, Manang Inday. Sige na. Sige na, Franco. Miss Babes. Lain na to ba? Asa ako itong paghasol GC ni Miss Babes, no? Ambot lang, Franco. Pero maning kamot gid ko. Kinahanglan nga mabilanggo gid siya. Kada ko ang history ni Ine. Kung mahitabo man og ganing, murag daghan ang dili kayod makatuo. Nga ang driver, mahimong hinikugmas apo. Ay pero, murag doon na may nahitabuan ni ba? Daghan man ang mga profesional nga minyo lamang og mga driver. Daghan man ganing mga maestra nga naminyo habal-habal driver. Kana tungod kay ang gugma, sama gyud ka nas ohong. Dili lamang nimo mahibaw-an nga motorok. O kon motorok naman og ganing, dili nimo igsapayan kung si kinsa man ang imong higugmaon. Ang importante, ang gisinggit sa imong kasing-kasing. Charot. O katong JC, ha? Huwag tang nagatos kinabuhi ni Miss Babes. March. Lasing ko na buntag pero Sir JC wa pananaog. Lantaw ako, no? Kuna pa ba? Dali, kuyog ta. Okay. Tada. Wala to ikita. Asa na ka to siya? Bangas ka. Basin og, awa nito makabantay. Basin og. Wala na makabantay ba siyong niambag na to? Unya, wala nito makabantay. Bangkong na lang. Asa magkano siya? Awa mo na ro. Hala, si JC. Nag-umbor na to din eh. Naasa sa ato. Murakang bakon. Sir! Ay, mahog ka! Ay! Sir! Awa mo na, bawa mo na. May barog. May barog. Huwag kang bakon gina. Sir! Ay, ato mag-ambak, sir. Ay, mamatay ka!
Super mo! Hey, sir! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.